Pre, karon diha ba? Gisugdan na nagkarsada diha. Naggraba nag-isla daw, sugod nagkuan, kato pa na naging simana dia, gipatag naman nila, kay humok pa daw kayo daw, bagong sulod diri ba. Ano diri? Kasad daw na diri pasulod dito nya, ikaw man. Gitanggal lang kaya mo manok ka na mo dito kay may rapod iki. Atong karsada dito lapuka atong motor tanawa atong motor. Dati kay motor eh miski sinaw na kay motor na konta nya. Noon sa man nga inigawas nimo noon sa mo kag nagbasak hinoon. O gani. Bukan ni mudaga no? Pak. Idula ko niya ba? Bangking. Uy, si mama. Ibangking na kon meron. Ang motor kay wala wasing-wasing kay magwasing ka karon inig-uli nimo. Hugaw na pud. Atay bisada ni. Pero pre, akong kabalakan lang ba? Kung masiminto gani ni diri, daghan na pug magpabuylo-buylo na pud diri mga motor. Ana daghan ni ganing ma-disgrasya na pud diri. Mo gani mo na pud pwede man. Magbutang lang tagatong kuan lang ba kanang sa ligid gani. Pwede pre, butangan na tog ligid diri para muri hinay pang kutong kusog-kusog padagan, hinay abot pag-abot diri. Delikado mga bata mo kalit ra tabok-tabok. Tanang mo pre. Lah, ano po yung nagpa kusog ng dagan no? Mula akong suga pa dagan itong ano oh. Kusog juga yung dagan motora ni bay. Stingan to bangking din. Lah, suga pa dagan itong taos, pirman ba yun na. Kuy, nakuy, yay. Buo, bro. Ha? Buwang. Dagan mo ito ta. Ang na, uy. Kasiyan ito pa eh. Yan na, ang gawa na. Pati kusugas bangga abay na. Nalubag ang ulo. Nalubag ang ulo oh. Lah, sa may pamilya ani. Ang ano pa aling ulo pre. Ayo panghilabot pre. Sa di ang pulis mo kanwa na pre. Pre, tabangan ako ni pre kay basig mabuhi pa di ba? Ayo pre, ayo lagi pre. Sa di ang pulis ana pre kay og pag-check ana na imong fingerprints makita, ikaw mapasanginlan ana. Ayo. Bahala ka na pre, tabangan ako ni pre kay luoy kay pre oh. Ayo. Bahala ka na pre. Uy, madamay jud ka na. Kulor may plaster ako ani pre. Nanawa gud oh. Oh. Okay kayo pre. Subat ang kuno eh. Ayo na siya. Unsay okay pre nga? Ano oh? Nagkirig-kirig ba lagi na pre? Lah. Abay sana na. Bahala ka na pre. Uy, buangan ni mo pre. Uy, naunsa naman. Dubi. Hala. Pre. Nasubraan ni mo globag pre. Lah. Bahala ka na pre. Uy. Lah. Nasubraan dito tuyok pre, helmet na nga tuyok ato di ay. Kabuang.